Mga mulupyo sa Purok Ubi Barangay Gunob Dakbayan sa Lapu-Lapu na nawagan sa lokal nga kamhanan nga sa malungtarong solusyon sa nagpundong tubig sa ilang basketball court nga daw nahimo ng lagund. Si Luan Mirondina sa Balitang Barangay Exclusive. Kaniadto, dinhi magkatapok ang mga mulupyo sa dapit alang sa basketball ug unsa pa mga kalihukan sa barangay apan karon dili na nila kini magamit ug gani nakahasol kini sa mga mulupyo dinhi ug delikado kaayo sa mga sakit sama sa dengue ug leptospirosis. Matud sa mga residente sa dapit, 8 ka tuig na nila kining giantos ug kun mubunok ang uwan, muawas ang tubig sa basketball court ug mosanap sa kabalayan. Kay lagi wastewater gikan sa mga panimay sa dapit, mualis nga usab ang kabaho niini. Naabtan sa RTV Balitang Bisdak nga padayong gipasuyupan ang napundong tubig gamit ang submersible pump nga iya sa barangay. Ang among isang problema mo kanang panggasolina na mo sa among pump. Kaya ubang mga tao dili usahay mohatag kay wa sila kwarta. Na gasto baya ni ma'am ang among pasuyop dire kay ang gasolina ba aron mahal baya. Laing panawagan sa mga residente sa dapit nga ablihan ang gate sa may hoops dome aron may laing access sila pagawas ilabi na atul sa emerhensiya. Mohangi unta sad mi nga kani giana na mo diri bisag nalay curfew mga 6 PM okay ra kay namo kay para lang pod nga ang mga estudyante makaagi diri sayo. Misabot mami nga ang Hops Dome dagan kayo og tao labi nag event pero sumala pa siyang gingon nga i-open niya ni for in case of emergency lang para sa akong mama nahitabo kanang wala mi kanang kagian kay tungod nisod kay dito sa kasamang pala nawa na gid akong mama. Misaad si Mayor Jonard Ahong Chan nga aksyonan ang reklamo sa mga mulupyo sa dapit kabahin sa napundong tubig. Temporarily, we will siguro kanang bilin og mga submersible pump and hose para kung panahon mag-uwan ilahang pa andaron. Apan wala pa makuhai og pamahayag ang mayor mahitungod sa gate sa Hoops Dome nga pabuksan. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.